So guys, naana po ta diri karon sa akong video no. So salamat jud kayo guys sa inyo ha guys, lalo na sa akong mga leaders, especially sa akong mga leaders. Sir, kabalo na mo kung kinsa mo, basta thank you jud kayo sa inyong support. Sir, sa inyong support nga ginapakita sa kuha, lalo ko ma-motivate, lalo ko na-motivate, na-inspire nga maghimo pag mga ingani na video. Kay kabalo pud ko sir kung unsa ninyo kan appreciate akong effort. So thank you kayo guys sa mga gusto mag-subscribe. Subscribe na mo guys. Sa mga gusto mag-like, share, and comment, pag-comment lang mo. Then kung na ako'y mga mali sa akong mga istorya diri sa akong mga videos, paki-correct lang ko guys. So dili ko na ko na intention nga mali pod ko, kay kabalo po ko na po ko'y mga lapses din. So paki-correct na lang guys. So karon na ako'y naisip na pod nga content topic para sa akong video karon nga i-present sa inyo ha. So akong nakita karon guys is para jud ni sa halos tanan nga mga nag-earn og kwarta para sa ilang family. So kinsa man tong mga applicable kinsa man applicable nga mga topic. So kung naa kay mga dependents or naa kay mga bread eater, naa kay mga dependents, naa kay mga ginapang buhi, ginapa-eskwela, kung imong anak nag-eskwela na, kung nakay duha ka anak nag-eskwela, or kung wala man kay anak, ang naa kay mga pamangkin nga ginapa-eskwela, ginasuportahan nimo sa school. So para pud ni sa ilaha guys, para pud ni sa inyo ha. Naay mga ginabayaran bulan-bulan. Unsa man mga ginabayaran to bulan-bulan? Para mga expenses na to bulan-bulan, di ba? Lalo na mga electricity, dili man nato na pwedeng nga wala ta electricity, di ba? Kailangan din nato na siya, basic need na po nato na siya ang electricity. So kung wala tayong electricity, kung sa pag-study mong mga anak, magunsa mo magkapanan na lang mo kung gabi kay ngit-ngit tayo. So di na siya pwedeng nga wala na siya, pati ang tubig, monthly dapat na tayo pambayad sa tubig. Di ba? Muna nagatrabaho ta para na tayo pambayad sa atong mga Judith, kung natay ginahulat nga text gikan kay Judith. So dapat natay tayo earn sa nga nga bulan within this month para natay pambayad sa nga nga mga Judith or mga expenses nato monthly para sa atong anak sa ilang mga tuition. So, para jud ni sa inyo ha guys, sa mga breadwinner. Ikaw ang breadwinner sa inyong pamilya, then kung nakoy pangutana, kung ikaw ang asawa tapos ikaw ang breadwinner, kaya ba i-earn sa imong asawa ang imong gina-earn karon? So, kung dili nimo na kaya, kung dili kaya sa imong asawa or sa kung kinsa man ang pwede nga maging next nga maging breadwinner sa inyong family, then kailangan jud nimo protection guys. Kay unsa na lang kung mag-abot ang mga side events, di ba? Side events, karon mga sickness, accident or death. Nga ikaw ang breadwinner, paano kung naabot sa imo ato nga side event? Then ang imong family kung unsa man to mga expenses nila, padayon gyapon to siya bisag wala na ka. Magpadayon gyapon sila, syempre magkaon sila sa mga pagkaon nila, sa ilang foods. Pareha man na food. So ang ilang mga groceries, mga tuition fees sa mga anak nimo, syempre magpadayon man gyud pag-eskwela imong anak, dili man pwede nga mag-stop na sila. Kailangan continue gyapon nila pag-eskwela, di ba? Bisag wala na ka. So ang imong kung naman sila savings, magasto to nila kay wala na may continuous lagi ang ilang expenses, pero ang income wala naman kay wala naman ka. So ang savings nga yung ilahang naipon, kung naman sila yung mga naipon na mga alkansya sa bangko, so pwede may possible nga mahurot jud to nila tanan. So within sa specific lang adlaw, kung bawa good for 3 months lang ba na siya nga savings, di ba? So diri na magsulod ang guys, ang income protection sa insurance. So ingani ka importante ang income protection sa insurance guys, kay naka-protect na sa imong mga earnings monthly. Then imong pamilya protected po siya if kung mawala man ka sa picture, di ba? Naay mo salo sa inyong mga expenses, lalo na sa imong pamilya. But ikaw ang provider So kung wala na provider, tapos continuous ang expenses, wala, down jud ang family nimo. Broke jud sila permi, taas kaya dako kay ilang burden, di ba? Bisag gi mag-adjust sa ilaha guys. So importante jud na pag kita breadwinner ta nata income protection. Then diri mag-offer sa insurance sa inyong income protection. So diri na to ipakita guys, diri na mo i-offer sa inyong income protection para kung ang family, di ba? Ang imong sweldo guys monthly. What if magwa lang kag gamay lang nga portion dira sa imong income, di ba? Ba nag-earn ka og 20,000 monthly. What if magkuhaon nimo na set aside nimo daan ng 5,000 or 3,000 ba dira nimo nga income, butang nimo sa insurance. So whatever mahitabo sa imuha, naa gyud puy magsalo sa imuha, naa magsalo sa inyong expenses sa imong pamilya, di ba, sa mga gastos nila, which is ang insurance. So kung natay nga na guys, secure na atong family whatever happens to us breadwinner, di ba? So nga na kanindot ang insurance na income protection. Unta makita ninyo kung gusto ninyo mangutana about sa income protection, pwede ko nyo lapitan guys, pwede ko nyo duulan, i-contact ko ninyo through sa akong messenger, sa akong Facebook, na po to YouTube channel. So pag-comment lang mo dito guys para ma-notify ko nga naamoy mga concern, mga pangutana nga ma-address pod nako, or makapangita po ko way paano na ko ma-address inyong mga concern. O
Kato lang guys, unta makita ninyo kung sa kanindot ang income protection sa insurance. Kay para jud ni sa family nato guys, sa kita nga namin mga breadwinner, di ba? Family first, dapat i-secure na to tong family, di ba? Kay kung naaman tay savings, kung pila lang tong na-save nato, whatever kung naaman tay may mahitabo sa tuwa, kung pila man to atong na-save mo lang to atong makuha. Ibahan ninyo ang insurance guys, kay kung pila lang ang imuhang nahulog monthly, then wala pa nimo na siya na pwede mga premiums, guaranteed guys nga makuha jud ninyo tong yung face amount, yung coverage. So nga na kanindot siya guys. So kung namoy mga concern pangutana, ask lang ko guys. Then thank you guys sa mga nagka-support, sa mga wala pa naka-subscribe, sa mga wala pa naka-like, comment, i-share na lang po ninyo sa inyong mga family, sa inyong friends sa Facebook para maging updated po sila guys. So ang purpose lang diri is to educate kung paano unsa kanindot ang insurance, unsa kanindot ang income protection. So hopeful kita-kita sa sunod na video guys. Kung naara po kay topic, pwede po mo mag-suggest ako unsa na po ako ang topic guys, akong content sa akong video. So nagahulat lang din ko sa inyong mga opinion, mga suggestion kung unsa pa nako pagpa-improve sa akong videos. So karon kari lang sa akong i-offer sa inyo ha guys, unsa naka-learn mo kung paano maka-learn mo sa akong video about insurance, especially ang karing income protection. So thank you kayo guys. This is Jerwin, also known as Insurable and Believe to Win.